So kani ang gold medal kay sa women's doubles together with Abi Nuevo. Then sa women's singles kaning silver. Then sa last is kaning bronze medal is sa women's mixed doubles with Ben Chavez. So nagsugod siya 12 years old ko. Then actually chess player ko before and then kanang namang ko'y kanang classmate o mga friends nga table tennis player po. Then nalingaw ako nilang tanaw-tanaw niya while magduwa sila kay ako may tigpunit sa lang bula. Tigpunit ko silang bula then ako ihatag sa coach kay tagan man na silang bula multi-balls man. Na ako ihatag sa coach niya. Ang coach na mo si Coach Dat Eslao kay gusto siya nga magnaman ni Potensyal. bata. Moto gipasuway ko na dito nagsugod nga nakita jud niya ang potential nako. Nya moto siya. Gusto niya pagkakita mo Ella nga kanang gikan sa tingpunit ka sa mga bola. Kay ni suway man kog kupot sa racket na pagsuway na kog kupot sa racket kay naman siya muntol man jud siya sa pikas bola niya. Oo, nakita niya ang potential niya. Pero sa mga kagalingon to kaniadto Ma'am Ella sa kato nga sitwasyon kanang mo disido giga nga ganahan kani dula mo lingaw man siya moto. Oo. Moto kuan jud ko bisigo jud ko mo duwa to. And then at that time 12 years old ka dito nagasugod ang tanan. Dito nagasugod. Like gitrain na ka ni coach. Gitrain na. Up until karon siya gyapon imong coach. Dili among coach karon kay si Coach Edward Godines bago man ang coach sa USJR. Bago ang ilang coach sa USJR. So at that time Ma'am Ella nga kani ang na-discover ka sa imong pinakauna nga coach nga kaning kabalo ka mo gunit sa racket unya kaning kabalo day ka mo hapak sa bola kay para na ko hani try ko katong bata-bata pa ko pero misuran ko no. Lesson kay ana ba maglagot ko nga di na ko ma-shoot dito sa pikas nya say malapas di ba murag tansya Ma'am Ella. Unsay pinaka-challenge ni at that time nga katong training ka? Ang pinaka-challenge nako kay physical kasi dili pa man jud kay ko di pa ko taas og endurance nya bago hay pa ko nagsugod so dagan jud kanang need pa ka muscular endurance need pa jud cardio nya ang pinaka challenging nako kay cardio kay di man ko ingon taas jud kay kog hangin dali ako kapuyon Dali ka mahago no. Dali ka jud ko mahago. So gyud nimo pag workout sige ra jud kog training kay among training almost every day niya with discipline jud niya dili mo absent ana. Bumbo cookie. So Ma'am Ila ang kini karong pagsugod lang nimo sa tipunit pa ka og bula dayon hangtod nga nadiskubrihan kasi mong coach nga nakay potential kanang naa na ba sa imong unahuna ato Ma'am Ila nga makakuha kaning dulaa makakuha gyud ko pohon og kini karong bang gold medal ani makaabot gyud ko sa mga dagko usab nga kini karong matawag nga apilan nimo no nga pakikubati sa kompetisyon sa imong karong sports. Ang nasa ko na to kay kuan naman kanang mobilib lang jud ko sa concept nya bahalag mapildi ko kay bisag kanang mapildi ko kay it is one way of learning man. So nagkat-on lang jud ko nya kuan lang jud ko practice maayo dili lang ko mo give up na mo go ra man jud ang results ana. So hantod naabot na nimo imong karong success sa Ma'am Ila naabay mga punto kaniadto samtang ongoing pa ang process sa imong karong pagkat-on sa maong kini karong sports sa imong karong dula naabay mga times kaniadto ma'am nga kalabang mura nagkakasundiron nga maundang ko ani dula kay murag dili gini para ako wala man kay nakita dyan ako ang passion sa pingpong na every time nga stress ko or unsa na kapoy ko kay moato man jud ko sa pingpong asa kuan nako kanang as a way of coping with stress. So, karon Ma'am Ella no, at first ang na-discoveryhan ka sa imong coach nga nakay potential and then ikaw sa imong kagalingon imong na-enjoy ang imong pagdula diring dapita. Paunsa Ma'am Ella nga niabot sa punto nga kaniang ning dula nakadili lamang diri sa ato sa Cebu, dili lamang sa national pero international na gyud. Like unsay mo napati at that time Ma'am Ella nga human sa kaning nagsugod ka from scratch and then naabot na ka sa diha nga punto. Kuan at first kay kulbaan ka. kay kanang akong na feel kay di pa ko katuo jud nga nakaabot ko pero
step by step man siya nga process. Nagsugod ko siya sa Milo Olympics, and then sunod kay kuan ko, attend ko mga Sibiraa, which is Cebu City Olympics, then Sibiraa, then napalaro, then naabot sa point nga naay National Deaf Games. Dira kay nagsugod ang National Deaf Games para selection sa mga kuan. Dagko ka events na. Kung kitsay ma-represent sa international. Okay. Na kadaog man ko, which is second, singles, niya, mo to gipadala mi, upat mi sa team niya, gipadala, sa babae, upat mi niya, gipadala mi pa sa international. Niya, sa kana nga process kay, hindi ko katuo kay, kay, wala kay, simple naman dyan ko niya. Mo to, kamot lang dyan ko makabot, nag-practice ko maayo niya. Kung atong sambalikan gamay ma'am no, katong pagkabata ba nimo ma'am na kay kanihang nangandoy ka nga maabot ka sa international nga event, mo presentar ka sa Pilipinas, or nakita ba na nimo or kanang kalit lang gyud nga niabot sa imuhang oportunidad? Actually, wala na nako nakita kay nag-focus naman dyan ko sa present. And then, ikaw ang type of tao nga nagpo-focus na ka sa present. Nga naman? Kay kung magsige ko huna-huna sa future, magsige man ko expect, and then basin dili ka din na maabot ba. Nya mo to na no? Sakitan na ta. The more ka mo expect, the more ka masakitan. So dapat dili kay ta mag-expect para dili ta masakitan. Diba? Nya mo to kay nagsige ka ko kuan attend og mga events, then wala pa man nahibaw-an nga naa di ay mga deaf nga games. So nahibaw-an na nako katong pag 2023. So dito na nako nahibaw na na di deaf games, so gisulayan nako nga mo appeal. So ni contact ko ni coach Jello Flores, which is the katong previous nga coach sa deaf table tennis team. So ni contact ko nga sa ang pamaagi nga maka-appeal ko. So dito nahibaw na di try out na yung mga national selection. So, na-appeal ko ato, then dito na-appeal, nasugod na dito niya, naka-place ko. Need man og 4 players para maka-represent sa international. Mato, dito nagsugod nga, na-appeal ko. So, naabot ra dito siya nga opportunity.